Buntag mga igsoon, happy Lord's Day kanatong tanan, mga igsoon ko diha ni Kristo. Naot nga namo sa Kapiskay sa Panlawas, karong mga orasa, nga nausap kita karon aron maghisgot na usap kita, mahitungod sa mga pagtulunan sa tuwang simbahan nga Katoliko. O mga igsoon, naot nga inyo kong ubanan karon sa pipila ta oras aron paghisgot sa mga pagtulunan sa tuang simbahan nga Katoliko. Mga igsoon, yung ubos nga lagad si Brad Giancarlo Badinas, makiguban kaninyo naot nga inyo kong ubanan nining atoang live Facebook. Magtuki kita, maghisgot kita mahitungod sa tuang doktrina sa tuang simbahan nga Katoliko. Kung doon na kami mga pangutana, i-comment lang diri sa atong comment box kay ato nang basahon unya ato nang tubagon diri sa ato ang programa. Sa dili pa ta magsugod mga igsoon, ato saning ablihan sa mubo nga pagampo kining ato ang programa karon mga higala. Mangurus ta sa ngalan sa mahan sa anak ug sa Espiritu Santo, amen. Amahan namo natas mga langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mangyon sa langit. Ang kalang namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasailoa kami sa mga sala. Mahingo nagapasailo kami sa nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa panulay, pinuno alawasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manang kanimo. Bulan ikaw sa babae nga tanan, o bulan ang bunga sa tiyan mga sisos. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyang po mo kaming makasala, karon sa oras sa mga matayon. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, mayngon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan ug katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga higala, maghisgot kita mahitungod ni ining kay ugma wa kwan Martes ug Miyerkules adlaw namang gyud sa mga gitawag nato All Saints Day o All Souls Day. Adlaw sa tanang mga santos ug adlaw sa mga kalag, Nobyembre 1 ug 2. Naay mga pangutana mga higala diri sa tuang dunay mangutana nato diri sa tuang Facebook account kung okay ra ba gyud maghalad-halad o pagkaon panahon sa kalag-kalag. No, okay ra ba maghalad o pagkaon panahon sa adlaw sa mga minatay o kalag-kalag? Okay ra ba daw na? Dili ba na siya sala? Dili ba na usa ka paganismo o pagano nga buhat kana paghalad-halad og mga pagkaon panahon sa adlaw sa mga minatay? Kay ang mga paganismo manggod mga higala kining mga pagano, kabawa magyuta sa ilang mga gipang practice, no? Wala sila makaila sa matuod nga Diyos kining mga pagano. Muna kay wala sila makaila sa matuod nga Diyos, doon na sila yung mga Diyos nga gipang ila, no? Mga Diyos sa kamaisan, mga Diyos sa mga kakahuyan, ha? Diyos sa mga na Diyos sa sapa. Muna ang ilang buhaton mga higala, ang mga pagano mga higala magluto na sila pagkaon unya ila nang halad-halarag pagkaon ng kanang ilang mga Diyos-Diyos nga gipang ila. No? Nga pagsapig sang piton ang mga espiritu sa mga patay. No? Mauna mga buhat sa mga pagano mga higala maghalad-halad og mga pagkaon sa ilang mga Diyos-Diyosan nga gipang ila unya katong mga mahal nila sa kinabuhi na namatay, ila tong sang piton mga higala. Di ba kanibuhat sa paganismo kining gihimo sa ubang mga Katoliko panahon sa kalag-kalag maghalad-halad og mga pagkaon dito sa lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi og maghalad-halad pagkaon diha sa mga diha sa ilang panimalay, no? Mao man ni sagaran buhaton sa ubang natong mga Katoliko kay mao namang yun ni ang naandan kining paghalad-halad og mga pagkaon, mga biko, puto, tabako, apil pa ganing tuba, no? Dugo-dugo. Panghala diha mga higala sa butang salamisa unya maghalad-halad og mga pagkaon panahon sa adlaw sa mga minatay.
muna ang pangutana nila, dili ba na siya sala? O dili ba na siya usa kabuhat sa paganismo kanang pagkaladhalad o pagkaon panahon sa mga adlaw sa mga minatay? Muna atong tukion karong mga oras sa mga higala. Okay? Unya, unsa bang atong tubag na to ni ana mga higala? No? Unsa may atong tubag na to ni ana? Ang ato og yung tubag ana mga higala, una, ato og yung gamiton kung unsay panudlo sa simbahan, mao gyud ang atong itudlo, no? Og unsa say baruganan sa Biblia ni ana mga higala? Ni aman tay katikisi mga higala, no? Niatay mga niatay Catechism of the Catholic Church, doon na patay ubang mga libro dili mga higala na sa tungloyo. Mga official nga mga panudlo sa atoang simbahang Katoliko, no? Na dinhi ang mga panudlo sa atoang simbahang Katoliko. Kung unsay gipanudlo sa atoang simbahang Katoliko, naa diri mga higala nakasulat diri sa Catechism of the Catholic Church. Unya, hagbay na kung binasa diri mga higala sa atong katekisim, no? Sa atong katekisim of the Catholic Church, hagbay na kung nagbinasa ni mga higala, wa gyud ko kabasa nga ang simbahan nagtudlo nga panahon sa adlaw sa mga minatay, All Souls Day, All Saints Day, nagtudlo ang atong simbahan nga maghalad tag mga pagkaon para sa mga minatay. Never gyud nga gitudlo na sa atong simbahan, no? Muna nga ang atong katekisim of the Catholic Church, ako ning gibasa-basa mga higala, no? Sige na kong basa aning katekisim. Wa gyud koy nabasa mga higala nga ang ato ang simbahan nga Katoliko nanudlo nga panahon sa All Saints Day o All Souls Day o adlaw sa mga minatay, nagtudlo ang atong simbahan nga maghalad gyud tag pagkaon. Wala ipanudlo ang simbahan ato ni ana mga higala. Muna nga ang atong katekisim of the Catholic Church, bisag hotdon pa ninyo basa, wa gyoy panudlo ang Santa Iglesia Katolika Romana nga panahon sa Nobyembre 1-2 kinahanglan gyud o mag import nanudlo ang simbahan nga paghala gyud og pagkaon. Wala manudlo ang simbahan ana mga higala. Muna balikon ko, hagbay na kong gibasa ang Catechism of the Catholic Church, gipakli-pakli na ko mga higala, wa gyud koy nabasahan diri, no? Wa gyud koy nabasahan sa tong Catechism nga ang ato ang simbahan na nudlo nga panahon sa Nobyembre 1-2 maghalad tag mga pagkaon para sa mga minatay. Wala gyud manudlo ang atong simbahan ni ana. Karon pangutana, kung wala manudlo ang simbahan, diin man day na nato nasunod. Kay wala man day na gitudlo simbahan sa ato pa wala ta. Wala na sa simbahan nato gisunod. Diin man day na nato gisunod. Dito na nato gisunod sa ato ang mga katigulangan mga igsuon. No, ang atong mga katigulangan kaniadto mga atong mga lula, mga lulo kaniadto sa panahon sa karaan, panahon sa kalagkalag mga igsuon, ila na gyung naandan, no? Ila na gyung naandan ang paghalad og mga pagkaon para sa ato ang mga mahal nato sa kinabuhi nga nipanaw na diri sa kalibutan. Ilahag yun ang ginapraktis sa atong mga katigulangan kaniadto mga higala nga maghalad-halad og mga pagkaon, no? Panahon sa kalagkalag maghalad sila pagkaon, gikan rana sa ato ang mga katigulangan. Pero kung anhita sa panudlo sa ato ang simbahan og sa baruganan sa Biblia mga higala mga igsuon, aritas panudlo sa simbahan usa, kung aritas panudlo sa simbahan mga igsuon, atong istriktohon gyud wa gyoy panudlo ang Santa Iglesia Apostolika Romana na maghalad ta panahon sa kalakalag. Walay panudlo ang simbahan na to ni ana. Busa, kay walay panudlo, diin man kini na to nasunod. Dito kini na to nasunod sa ato ang mga lulo o lula kaniadto mga higala. Na panahon sa Nobyembre 1-2, ilahanag yung naandan, no? Nga maghalad sila mga pagkaon, tabako, tuba, dugo-dugo, biko, puto, budbud, ilang ihalad sa ilang mga mahal nila sa kinabuhi nga nangamatay na. Uban na doon dito sa mentiryo, iladhalad dito mga higala. Di ina nasunod sa ato ang mga katigulangan. Kaya nga ito ang mga katigulangan kaniadto mga higala, no? Asa na ito gipangbutang ang ilang kalag sa Diyos? Mahulay sa kalinaw itong atong mga lula kaniadto. Ang atong mga lula kaniadto mga higala, mga mahal na ito sa kinabuhi, atong mga lula, mga lulo nga nangamatay na mga igsuon,
ato pod silang ginatahod, no? Kaysa ilang magong panahon mga igsoon, itong mga katigulangan na ito kanadto, ang uban walay simba-simba, no? Ang atong mga lula kanadto, mga lulo, walay simba-simba. Nya, sawa pa maabot ang mga Kristyanismo diri sa Pilipinas mga higala aron pag-Christianize. No, sawa pa maabot ang mga Kristyanismo pag 1521 mga higala, sawa pa maabot ang Kristyanismo diri sa ato ang Pilipinas, ang atong mga katigulangan, ha, ang atong mga lula ug mga lulo nga nagpuyo diri sa Pilipinas mga higala, mga pagano wala pa matudlui sa doktrina Kristiyana, wa pa matudlui sa doktrina sa atong simbahan. Muna kay wala matudlui, wala makatikais. Muna ang uban mga higala, nagpataka na lagtuo, nagpataka na lagbuhat, no? Nagpataka na lagpractice mga higala kay lagi. Ang atong mga lula kay atong mga higala, mga inosente kayo. Ah, walay simba-simba. Ang uban og samot na sa wala pa moabot ang Kristiyanismo diri sa Pilipinas. Wala jud sila matudlui mga higala mahitungod niini, no? Catechism of Catholic Church, wala sila matudlui mga higala kung unsay panudlo sa simbahan. Wala pa man moabot ang Kristiyanismo diri sa Pilipinas aron pagkatikais, aron paghatag nilag mga panudlo sa simbahan mga higala. Muna ang atong mga lula kaniadto mga higala, inosente na kayo, wala intaw himbang kaagan kung unsay panudlo sa simbahan. Muna makakita sila og dakong bato, iladayon ang simbahon. No, makakita sila og dakong punuan, ila dayon ang isipon nga Ginoo. Isipon nila nga Dios, simba dayon na sila, luhodin na sila. Kitungod kay ang atong mga lula kaniadto mga higala wala pa makaila, wala pa ma-educate, ma-edukar sa ato ang pagtuong Katoliko. Kay wala pa man moabot ang Kristiyanismo diri sa Pilipinas mga igsoon. Muna nga pag-abot sa mga Kristiyanismo diri sa Pilipinas pag 1521 uban ni Pedro Valderrama o sa kapari ng Agustino o si Magellan nagda o cross o Santo Niño na kuyog ni Magellan mga higala, mga pari man to, mga